Subsub karong bantayan sa Talisay City Police ang mga internet cafe nga sagad maoy tapukanan sa mga minor de edad. Usa kini sa security plan sa kapulisan sa pagsugod unya sa klase. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Kini mga internetan sa mga sulunong dapit sa mga barangay. Sama na lang din sa barangay Tangke. Nabantayan nga halos tibuok adlaw ang mga minor de edad nga gatapok magatubang sa mga piso wifi internetan. O gani, ang uban kanila ang matud pa makadlawnan. Buyagon man sila sa mga pulis ug barangay tanod apan sila raw usab ang bantayan sa maong mga minor de edad. Hinungdan nga karon prioridad kini sa kapulisan ug ang striktong pagpatuman sa curfew. Gihangyo nga itong mga kapulisan sa siyudad sa Talisay no nga atog yung ipatuman ang ato ang strict implementation nato sa especially ka ng mga internet cafes nga kinailag yung monitoron kanunay unsay mga dili maayong mga posible nga mga illegal activities kung naamang gani. Sa mga internet cafe, kung malas 10 na gani, ato naging bidaan, especially ang mga minors, kay most likely, these are mga students nag-eskwela pa gid hinaton ta nga di ata mo accommodate og minors beyond 10 PM. So gunas priority nga kuan kining rubingan ginato no kada mga internet cafe, especially nga nay mga insidente nga diha nahitabo sa mga internetan. Og dakong gamit sa maong monitoring, kining 5 ka mga bag-ong motorsiklo nga gihatag ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ngadto sa Talisay City Police. Giturn over kini atol sa pagbisita ni PRO7 Director Police Brigadier General Arnold Evangelista Abad sa Talisay City Police Station uban sa CPPO Director Colonel Abubakar Mangilin Jr. Pag-assess sa kaandam sa police unit sa rehiyon. Mapasalamaton ka nga Mayor Samsam for personally donating katong 5 ka motorsiklo. Accordingly, I say, from dili to pundo sa City Hall. Pagbisita to sa atong Regional Director, no, si Police Brigadier General Abad, that is part of his kining program nga bisitahon ta ng mga police station, but also to pangumusta to check on the morale of the personnel. Magitoy tuyo ni RD. Samtang ning nagpaday ng brigada eskwela, matag karon og unya ang gihimong roving ug checkpoint sa kapulisan sa palibot sa mga eskwelahan. Mga police assistance desk ipahimutang karong weekend alang na sa pagsugod sa klase. Uban ni Cleofer Lumayag, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.